mataka og kadlawon. Kasya na lang og na ay mabilin nga pagkaon. Magtrabaho pagidayon bago panihayag pero dago mang bation. Maligo tugnaon adlaw-adlaw nga agwantaon pakas ka og maon dayon. Manakayan og wepiti di malikayan nga baklayon. Musulod sa klaseng walay baon kagutom magwantahon daghan bayarunon. Mabawi pakahani og kaong gani bawi unon. Maumam pasensyahin akong medyo luya pa og gaduka. Gikan pa mangyud ko ga inagaar sa haog pipila ka sa ko di ingon nga di ko katubag sa imuha. Di lang yun maar sa ma'am kay naghubaga na ug akong assignment man pwede iapas ra. Wa mangyud ko kabuhat gabi kay nagbuhata. Amutunon man pwede datahan sa ug ang kulang ha kay sunod na ug ambol sa kay na ay sulod na. Hello, Mr. Salami. This is your instructor. Remind lang tika tuino sa imong mga delete ng mga projects and kulang ng mga activities. Usually, dili mo di ka basa pero palihog kun. Or, itrap na lang kaya ni na class. Usa pa man imong purpose di ay. Inanira man Japon per me. Usa imong plano. Usa pa man di pulos sa imong pag-eskwela. Unsaon taman ma'am nga gusto man sa akong inahan makahuman ko. Para lang di ko maawat sa akong amahan nga bisan gamay lang walay sustento. Ug kung sayop na ang paghuman sa ilahang pangandoy ma'am kay andam ko nga magpapreso. Kay kung makabalo ka lang bisan kinsa pa kaatubang ug wa kay diploma ubos kayo imong pagkatawo. Maong taman sa makaya mo sulod lang gihapon para sa akong kaugalingon. Kay wala sa eskwela kundi naa sa imuha ang imuhang kaugmaon. Maong padayon sa pagtanom kay bisan tagpiso ang imuhang liso. Wata mahibalo basin mahimo na og milyon. Maong mampasaylo akong dili guwawataning akong mga tapad. Mauman mga kaya nila sa imo di na ako mahatag pagpanampiling ug paminaw lang ako ang mahalad. Matagak man akong grado pero dili akong pagkatao. Maong dako gyapon akong pasalamat sa tanan nga imuhang gitudlo. Unta malipayon ka sa imuhang gigusto. Mugawa sa imong portahan nga gamay lang nasulod sa akong ulo ug tungod sa kagaan maoy hinungdan nga nung dili ni mabuk.